ayo. Noy, saryo. Noy. Sod lang, sod largo. May adlaw, Noy. Oh, unsay na ka maayo sa adlaw? Kape usok sa kanya manambang law. Up. Ayaw gistorbohan ang akong rasyon. Mana ka, Ay, Noy? naningog. Nakadungog karon. Na ay nagtabi ilawom sa mangga. Manana. Unsay problema nimo? Nalisa akong bukton, Noy. Problema na nimo. Maaray ra ka dire magdakag problema. Sayo, manggurit patamagan ani. Alisa, asa ang bukto na? Aw na aray bukton sa ubos. Noy, kani. Ay di po na bukton. Abe kog bukto ni. Ang bukto na gid, bukton sa dene. Binog mao ning Pre maglakas kong paagod day. Kini. Nataga ka sa mangga no? Di sad. Sa day. Taga ko sa gunuyan. Danghag ka. Ang tawag ka na day danghag. Kay baw ka day. Ang ako ra ba jong gamit der day sa pagtambal nako. Wa kay hapas, Noy? Wala ni haplas-haplas. Kay kanang ako ra dila gamiton man. Pastilan. Ay, diri ra bukton, Noy, bukton ra ba? Connection man na dire, connection o na kasaba nimo. Sa kasaba nimo natagak ang ako ang hurem-hurem. Kay pasang matagak na siya. Apil na rin dapita. Unsa man ni maghinuta? Kini. Hala. Di ba nindot kay paminahon. Nindot unta paminahon og kari pang bukton imong gihilot, Noy. Hala, oy. Kini. Na humanan, Noy, humanan ni, oy. Ayaw. Agkay mapiang mangkuanig sa mut, oy. Agay. Oy, what's up, Noy? Wag tang na. Lain maguri mong bala ko, ito man nimo akong bukton. Wala oy. Nya okay na ni, Noy? Okay na. Ha? Way problema kay maulian na dito. Nya unsa man ni kanang akong bayad dagko tra? Idagkot na dito pasinulog dito sa simbahan og kuan ka kandila. Lagi man. 114. Manyakis man. Kaya man wa pa man. Ako na. Lain kapikat man sa ang atong tiang og isang diri. Lain may kapikapon. Uy. Yakis man anong bala di ana eh. Nanay edad inday bro. Ayo. Humot. Ay, may Oy. adlaw noy, may adlaw. Murag asa man kaday, murag pharmacy man imong atuon day. Ang akong ikatambag nimo day kay bawo ko ang problema. Palit ito vitamin C, E to Z. Nya ang pinakaimportante ang vitamin C. Nya kanang ayaw na sige tagay, ayaw na sigaw kanang mga junk foods. Nga na dili Noy, na ako vitamin C ngadto, nawa ko nagtagay pero junk foods no, angkon ko ana pero di man kana akong problema. Kaya naman akong abaga dire ba sakit lagi kayo kinahanglan gid ni siya nga ipahilot jud. Naunsa naman mo? Garmi na ninyong mga pagkadanghaga man ninyong tanan. Katong una po ning ari nako diri, napiang sa diri. Magkadanghag na ba ron ninyo? Natukuran mo sa kong kanang bana gud ari gud na gud natukuran ba mo na ako ipa-repair dire dapita ning sakit ni Dire? siya o diha. Dire. Dire dapita. Diha. Dire. Marag maayo na ni ay. Dali ka ni maayo ang ani mo. Ay, time pa sa. Abot man ka diha sa hawak sa likod connection naman. Daro man dari. Ikaw may manghilot ka. Hilot dili. ka lang ko galingon. Kimaw magkakaon sa ka ng kuanon ra. Dili di. Sige. Ikaw may manghilot na ya. Okay. Okay. Tiba mo rin maglinsamot o sakit. Ning sakit na yun. Ay, unsa man mo. Hilot niyo. Tiwasan Hilot mo. na ay naunsa man taong ka. Nya siya. Iana ang kamot mo. Sama na. Ma-balance ka na siya. Mawana dyan na ang lupiang. Natagak pa.
Di pa nawa. Anya? Okay na Ano ni na siya chance man. nga maayo. Ah, mao ba? Ya sa ato sang Ay, mura magbinuang na imuha na eh. Magbinuang na gini mo. ano ang day Wala man ko buyag siguro imo ko tutug-tutugan. para maunggawas ng mga daotang espiritu kanang mga nang namuyo sa imong kalawasan nga mga bakterya. Kay para gunay murag lahi dili man ni ko mo ang ako diri ipapisil naman nga naabot ang mga kanang hurim-hurim naman ayo si ay man na lang okay na naayo na asa Ay, mga kalimot after mo ato sa diri. simbahan dito sa simbahan simbahan? largo. Oh, Aw, ato na panagkot dito dito. Oh. Og Tanang colors kandila dagote. aw Sinulog dito. sige salamat noy salamat Oh, salamat walay sapayan. Mga babae gid kasagaran. Mas maayo ka nang magbutang ta dito karatola og kanang kita Ayo. man og laki. Tay. Magpatambal mi, tay. Kinsa ka mong duha? Di, ang ako rang anak, tay. Ngimo anak. Lingon sa may problema di ani. Ay kuan ra ba ha kanang nagbago na ra ba ko props. Kasa una kini akong gamiton. Oh. Ya kanang wala man marag kanang bati kay siya effect ba. Dili kay siya epektibo karon kay ang dila na akong gamiton. Oh, dili anak, tay. Ang Ana. salamat. Ay, kana, kuan, tay. Lingkod. Oh, ari lang ko diri, tay. Magatang lang ko. Tara. Oh, nag-atang lang ka diri. Tama kayang, ano, tay. Dili uy. Namugoy. Unsa man di kuan tambalan ani niya? Ang sakit ito tambalan mo, day. Unsa tambalan nimo? Akong bugan. Akong bugan. Sure na mama. Ang buga niya mo tambalanan. Murag maugid, tay. Ang bugan ra. Dila ra ba gamiton ako ra ba? Ito, kung unsa man nga pamaagi sa imong pagtambal. Ya kanang mutan-aw ra ka. Kanang, pwede ra sa kog, gawas lang ko, tay. Kanang unsa man din problema ha di abi? Gagawas lang. Oh, kamo na pag-istorya. Oo, kami lang may istorya ha. Sure ka dai. Buga nimo. Buga. Murag kinahanglan nato sugdan kay atong tan-awon di. Aman. Oh no. Murag dili. Di. Di na dai. Murag. Tara dai. Ano man? Bunem na. What? Di dai, di magilbi dai. Dili alabon eh. Oh no! Gubag mo na sa engkanto. Di. Di ba daday? Iba to ato na hospital lai. Ang manag tambal tay. Oh, nung sa mga tay. Ato na hospital imong anak na dili na dire. Ano man? Adi ko magbanambalay ka dire. Manambal ko ng mga hilot, mga kanang mga Bisaya ra. Oh. Buni na dai buni. Oh, mo ganyan tayo kung patambalan tay. Kambuni sa kong anak. Dawat dai. Ibang silbi. Ay, mo ato na lang mitay. Ito na lang mo. Mga may batasan ganun kana may tatawaran dari mo.